Christ's example, He died while we were still sinners. Si Christ namatay, si Kristo namatay samtang kita makasasala. Grabe ang sacrificial love sa Ginoo. Siya namatay o nagapakita sa iyahang gugma nga ni kanato samtang kita makasasala pa and serve others to the point of death. Gihalagaran niya kita pinaagi sa pagtugyan sa iyang kinabuhi diha sa kamatayon. Walay bisan usa kanato makahimo niini. Walay bisan usa kanato na makahimo niini. Ha? Labi na kun ang usa ka tawo nga imuhang tugyanan sa kamatayon is dili angayan. Ha? Mura ni siya og kwan ba? Sa diha nga dunay tawo nga gi pakanaugan og bugat na hukom diha sa korte. Ug mingon ang judge nga ikaw tungod sa imuhang krimen, ikaw guilty sa salaod ug ikaw mamatay pinaagi sa lethal injection. Tungod kay grabe siya kadautan o grabe ka heinous ang iyahang krimen nga nahimo. Buot pasabot dili gid sa angayan. Nya kalit may tawo miabot ug mingon nga kanang pwede ba nga tagaan lang nimo sa kagawasan ug ako na lang ang lethal injection instead nga siya. Walay inana. Dili gina sa may tabo. Walay history sa tibuok kalibutan. Adunay tawo nga nakikambyo sa iyang kinabuhi ngadto sa usa ka kriminal nga gihukman sa kamatayon tungod sa kabugat sa krimen nga iyang nahimo. Pero ang Ginoo gihimo niya na. Samtang kita naglunang diya sa sala, nagpatuyang sa pagpakasala, siya namatay alang kanato. Siya gilansang sa cross aron kita makabaton og kinabuhing walay katapusan. Unsa pa ang example ni Jesus Christ? Kahinumdum mo atong nagtigom ang mga disipulo ni Jesus Christ uban ni Kristo. Naglingkod ang mga apostolis unya pagkahuman mitindog si Jesus Christ. Gihukas siya sa nina, gikuha niya ang tuwalya, unya mikuha siya og tubig. Unya miyukbo siya sa tubangan sa mga tiil sa mga disipulo, mga apostolis, og isa-isa nga gihugasan ang ilahang mga tiil. Sacrificial love. Dilibot pasabot nga siya usa ka Ginoo, usa ka manluluwas kay magpabilin siya diha sa taas tungod kay siya lang ang takos higugmaon. Kundili ipakita niya ang iya usab nga gugma ngadto sa mga disipulo na nagsunod sa iyaha ug namati kaniya.